Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Eteri, Cherry Ocanyada, Normerta Buntilao, Carmelita Mabini Flowers Stall 148. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor and donors of this Holy Mass, together with the choir members, pilgrims, offerers. Healing Nathan Tamashu, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Eduardo Aya, Joseph Lim, Oligario Sr. og Susan Gabukan, Susi Padrigon, Florencia Ramasasa, George Otadoy, Raul Diosdado Mir Sr., Elma Arenas. Pasalamat ni George, Josephine, and Joseph Royce Otadoy. Good health, Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada. Pahuling dayon, Bienvenido de Tablan, Conceso Go Macias, Gamaliel Ong, ang mga kalag sa purgatorio, ug ang mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai. Ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit, dahil kunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, mula ang adlaw. Salamatan ta, tugan na ang gitara, ipanalo na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon sa itong pagsaulog ng Santos nga Misa karon, manginaot kita, kaunta ang pulong sa Dios nga atong madungog, no? Maghatag unta, gitawag na itong paglaom sa itong mga igsuon, nga naa sa mga gitawag itong kahintang nga desperado, o maghatag sa kaayuhan ang pulong sa Dios sa mga sakit sa lawas o kalag. Ug basta na maghatag o kapasayloan sa mga sala. Muna harong maandam kita pag sa ulog ng Santos nga Misa, basulan nato ang atong mga sala. Cristo,
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasilo ng atong mga sala, dadong ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Sa Diyos dito sa langit, magkadait sa iyang mga tao din sa yugat. Ilong Diyos ng itumari, Diyos sa mga magkagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawakan sa sala sa kalibutan, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa buong samahan, nawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing malamduno, Jesucristo. Uman sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos nga magagagahom magwalay katapusan, manduyang mo mga buhat aron makapahimuot kanimo. Ug himuang nga magdaghan mga maayong buhat diya sa ngalan sa imong kainigugmang anak. Pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo diya sa kayo sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon Nehemias. Busa gidala ni Esdras ang basahon atubangan sa katawhan nga nagkatigom. Mga lalaki, mga babay ug mga kabataan nga may igo ng panabot. Ug gibasa niya kini diha sa ilang atubangan didto sa plaza ug namati sila pag-ayo. Si Esdras nagbarog sa platapormang kahoy nga ilang gihimo alang niining katuyuan. Ug tupad kaniya nagtindog si Matatias, si Simaya, si Ananias, si Urias, si Helkias, ug si Maasiyas diha sa iyang tuo. Ug dapit sa iyang wala, diha si Padaiyas, si Misael, si Melkias, si Hasum, si Hasbanada, si Zacarias, ug si Misulam. Giablihan ni Esdras ang basahon sa balaod at tubangan sa tanang tao. Ug sa pag-abli niya niini, nanindog ang tanan. Ug gidayeg ni Esdras ang Ginoo, ang gamhanang Dios.
ug ang katawhan mitubag. Amen, amen. Pinataas ang ilang mga kamot, ug giduko nila ang ilang ulo, ug gisimba nila ang Ginoo uban sa dakong pagtahod. Mihatag silag binaba nga hubad sa balaod sa Dios, ug gipasabot kini aron ang mga tawo makasabot niini. Nang hilak ang katawhan sa paggabati nila sa balaod, busa si Nehemias nga maoy gobernador ug si Esdras ang pari ug batid sa balaod ug ang mga Levita nga nagtudlo sa mga tawo miingon, balaan kining adlawa alang sa Ginoo nga atong Dios. Ayaw kamo kasubo ni maghilak. Ang pulong sa Ginoo. Ang imong mga pulong, o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang imong mga pulong, o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagaalima sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaadman sa tao ngayano. Ang imong ang mga kasuguan sa Ginoo matarong, nagahatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Mga pulong sa atong bakbak, ug ang hunahuna sa atong kasing-kasing, makapahimuot unta kanimo, o Ginoo. Akong bato ug akong manluluwas. Ang imong mga pulong, o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang imong mga pulong, o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usa ra ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini.
sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon. Binunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa maugihapong espiritu, ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Kay ang lawas dili usara ka bahin, kundili daghang mga bahin. Kun moingon ang tiil, tungod kay dili man ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa tiil nga dili bahin sa lawas. Ug kun moingon ang dalunggan, kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa dalunggan nga dili bahin sa lawas. Kun ang tibok lawas matara, unsaon man pagkadungog niini. Og kun dalunggan ra, unsaon man niini pagsimhot. Ang Dios nagpahimutang sa nagkalain-laing bahin sa lawas, sumala sa iyang pagbuot. Wala untay lawas kun usa lamang kini kabahin. Apan sumala sa nasayra nato, may daghang bahin sa usa ka lawas. Busa, dili makaingon ang mata ngadto sa kamot. Wala ako magkinahanglan kanimo. Hinunua, dili kita makapadayon sa atong mga buluhaton kun wala ang bahin nga atong giisip nga huyang o katong mga bahin nga atong gihuna-huna nga dili kaayo hinungdanon mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Ang mga bahin nga dili kaayo nindot tan-awon nakaangkon sa talagsaong pagtagad nga wala kinahanglana sa mas matahom nga mga bahin sa atong lawas aron paghatag dugang dungog ni adtong mga bahin nga nakulangan niini. Busa, walay pagkabahin-bahin sa lawas, kundili ang tanang bahin niini may samang pagtagad sa usag-usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas mag-antos, ang ubang bahin mag-antos usab. Kung daygon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makaambit sa kalipay. Busa kamong tanan, lawas ni Kristo. Ang usag-usa, bahin niini. Diha sa simbahan, gipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una, ang mga apostoles. Ikaduha, ang mga propeta. Ikatulo, mga magtutudlo. Ug unya, kadtong naghimog mga milagro. Gisundan kini ni adtong gihatagag gahom sa pag-ayo o pagtabang sa uban o pagmando kanila, o pagsultig laing mga pinulungan. Dili sila tanan mga apostoles, o mga propeta, o mga magtutudlo. Dili ang tanan may gahom, paghimog mga milagro, o pag-ayos sa mga balatian, o pagsultig laing mga pinulungan, o pagsaysay sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Minahal kong Teofilo, daghan imisulay pagsulat og taho bahin sa mga nahitabo sa atong katilingban. Gisulat nila ang gitaho kanato ni adtong nakakita gayud niini mga butanga suka sa sinugdan o nagsangyaw sa mensahe. Busa halangdon nga Teofilo, tungod kay nakatuon man ako pag-ayo ni ining tanan suka sa sinugdan, ginahuna ako nga angay kining sulaton sa maayong pagkahanay alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuoran o sa mga butang nga gitudlo kanimo. Unya ipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikailap sa tibuok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga ug gidaig siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, din siya nagdako. O ingon sa naandan, miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. O gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug mao iyang gibasa ang dapit nga nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Giduhugan ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon o giuli ngadto sa pinialan ug milingkod siya. Mitutok niya ang tanan nga dito sa sinagoga. Niya miingon siya kanila, kining bahinas kasulatan natuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dihay magtiayon, nanimba sila. Unya, diya sa panahon na sa walis sa pare ba? Din ang walis pare nga, taas juga ayo, muragin ang wali murag rally na. O di pag hinay ang tingog, di pag maklaro. Unya, wag ito nakasabot. Ang bana, primero na minaw, nakatog. Pero di lang katog, di hagok pagyud. Yang pare, nga nagwali, na balda naman yun, kay ang hagok niya, mas kusog mas yung tingog sa pare. Gihangyo niya ang asawa nga, mukawa na imong bana. Ito bang asawa? Padre, di mo pukaw na akong bana. Ikaw lay pukaw, kaya ikaw nakapakatuog ni anak. Mga isoon, karong adawag sa ulog sa simbahan ang Bible Sunday. Ang Bible, nagbisi ako Bible Sunday. O karon sa adlaw, formal gi-aplihan ang 51st International Eucharistic Congress. Dako kayo sila kalambigitan yun. Dako sila kalambigitan. Kaya sa Eucharistic Congress mga igsuon, no? Eucharistic Congress, di lang ni bahin sa magkisgot, bahin sa misa, diin naadiha ang sakripisyo ni Kristo, lawas sa dugo ni Kristo, pangkiti sa gugma, the liturgy of the Eucharist. Kunili
kini ang Eucharistia maghisgo sa gini diha sa misa sa liturgy of the word, sa pulong sa Dios, sama sa unang pagbasa, salmo, ug ang ebanghelyo. Nya kining pulong sa Dios sa Eucharistia mao ni ang buhi nga pulong sa Dios. Mao ni ang gitawag nato the Word incarnate, ang pung nga nahimong tao, nga mao si Jesus. Mabitaw nga sa ebanghelyo mga igsuon, magwali ang pari. Ang pari, ang iyang wali is always about Jesus, only Jesus, always Jesus gina siya. Wala in topic. Tungod kay si Jesus, mao man ang kamatuoran, dalan ug ang kinabuhi. Sa ato ding ebanghelyo karon nakita man nato sa Jesus, no? Nga siya nga nagwali sa maayong balita, no? Nagwali siya. Ang Espiritu Santo ni kunsad kaniya. Unya diha sa Espiritu Santo ato nadungog, no? Ang iyahang mensahe. Gipadala sa pagwali sa mga balita, sa palingkawas sa mga mga piniriso, sa pato sa paghatag kahig sa mga tao nga nas kangit-ngit ug uban pa nga atong nadungog. Pero si Kristo gyud kung paniya ni ining panahona natumang kining tanan diha kaniya. Kaysa tuagong magwali mga igsuon, wa man ta magwali og mga ideyas, mga doktrina, ug unsa pa. Ato giwali, mao man gyud si Kristo gyud. Si Kristo. Kay siya man ang kamatuoran. Mabitaw ang simbahan nag-awag ka nato nga sa itong pagwali, di itong wali on what we think, kung siya atong isulto, siya atong hunahuna, kung siya hunahuna sa uban, kundi ang hunahuna gyud ni Kristo, unsay hunahuna ni Kristo. Kay bisan unsang ideyaha mga igsoon, usa pa kanindot ideyaha. Kung dili kini malambigit diha sa pagtuluan ni Kristo, dili gina mao ang kamatuoran. Because Christ is the truth, gyud. Siya ang kamatuoran. Sa atong pagwali mga igsoon, si Kristo ating gwali nga mao ang dalan nga atong sundon o pagalaktan sa kinabuhi. Di panahon sa mga apostoles ng una nga nagkabahin-bahin ang mga Kristiyanos bitaw, ang uban ingon sako ko ni Pedro, sako ko ni Pablo, mo kabahin-bahin sila. Pero sa po ni San Pablo ningon siya, unsa mo nagkabahin-bahin diha si Kristo? Kitang tanan followers of Christ ang tanan. Kitang tanan Kristiyanos. Si Kristo itong gisunod. Ug way lain. Pabitaw sa hay nga butante kay mga naipagkitabo sa itong simbahan nga murabag ka ng mamili-pili ta og misa og pare. Ganahan ko na pare kay cute, no? Mga fans club ba, no? Unang simba man nawag telepono kinsa may mamisa nata na og pili-piling pare ba, no? Pastilan puong pas katigulangan unsa man iyong gisimba, pare o ang Ginoo. No, sa di ta kablin sa mga tao kay sa ibang pare sa Godo am say klaro. Pero ang punto mga si Kristo mo'y atong sundon. Si Kristo di lang kay ang dalan, ang kamaturan, kundi siya ang kinabuhi gyud, ang kinabuhi. Muna sa unang pagbasa na, si Istra nga ni Humas pagbasa niya sa balaang kasulatan, no? Ang iyang community, wa gyud, masadya kayo, malaumon kayo, alive kayo. Muna nga ang pulong sa Dios sa tingwali, unta gyud buhatag ginagitawag tog kanang paglaom sa mga tao ba. Kung man makadungog sa pulong sa Dios, they will be inspired, they will be strengthened na gyud. Kaya ang pulong sa Dios is good news magyud, dili bad news.
Manusay, mag-uulyo ko ganun may mga tao bitaw nga mas misa, uli magmudok. Yung nagmudok mo, sus, kasama ni pare. Ang pare, di lang kayo, nagsaba, nangaway, pag namulitik ka, sige lang pintag kwarta, urag, uli sa mga tao, bad shot news, good news, bad news. Kalaming ang tagyod, human sa misa, may yung tao nga, sus, my God, mingon ba, praise the Lord, I've been touched. Burubag din madama. Good news. Because ang pulong sa Diyos kinabuhi. Kada kadung tos pulong sa Diyos that will inspire us. Ang atong kinabuhi ba becomes alive. Alive. Mao bitaw nga haron nga kini mahimo kini mga igsuon. Mag-ampo ta sa Espiritu Santo yun. Nga inig paminaw na to sa pulong sa Diyos. Paminaw na to, ha? Unya biha sa atong bisag pagbasa sa pulong sa Diyos. Importante kaayo ning pila ka butang. Nga kita we should listen, no? And read the word of God with faith in our heart. Una na siya, faith in our heart. Nga kinahanglan mo tuod juga nga kanang gibasa nimo pulong ka na sa Ginoo. Sa Ginoo ka na. God's word. And that's the best word in the world. Ginoo ni. Di ni siya gitawag tug pulong bisag kinsa, di ni siya usa ka history book. Na history sa Biblia, di ni siya ka book of stories, but word of God. Ug mao nga kini siya gihatag kanato, no? Harong muluwas kanato. Pero mahimo lang ni makaluwas to ang pulong sa Dios kung ato ning dawaton diha sa kasing-kasing matuon with faith in our hearts. Kaya ang pulong sa Diyos gihatas Ginoo ato harong makaluwas kanato. Mabitaw sa ebanghelyo mo kita ka, no? Tanawa kung unsa mo ayo ang Ginoo sa masakiton. No? Mituo ka, kay mituo man ka, maayo ka. Ang pagtuo mo nakaayo kanimo. Munang importante gyud mga igsoon. Ang pagtuo sa pulong sa Dios. Kaya naa diha gyud ang tanan nga healing sa imong kinabuhi. Healing. Gihatag yan pulong diha kanato aron kita mutuo unya diha ang kaluwasan sa lawas o kalag. Una na siya, faith in our hearts. Ikaduha, mamalandong ito ang pulong sa Diyos. Ato kining gamiton, pasahon, with an open heart, abling kasing-kasing. Kano sa naman sila ang kasing-kasing? Kuna sa sala. Sala. Muna, kano sa aman ni siya, kano sa masira ang kasing-kasing? Nasa sala. Kano sa maabli ni siya kung kita maghinulsol sa atong mga sala. Naadya, abligid ang atong kasing-kasing. Kaya kasing-kasing tignaagin Islam, sirado kini. Muna kung matigog ka, kung nakasala, ang kanunong pulong sa Diyos, imong dawaton with all humility, harong ka na siya, maka panalangin nimo, ug nakasala, nakasgarbo, lalison nimo, hasta pare, lalison nimo, dili ka. So, ang pulong Ginoo effective mo sa imong kinabuhi when your heart is open. Open your heart. Ikatulo, ha? Puros ni heart. Keep the word of God in your heart. Sama ni Mama Mary. Kada kunog dispunog niya sa pulong sa Dios, iya ginibutan siya kasing-kasing. Many times makadungog sa pulong sa Dios, di kay siya katugkad. Kay lisod tugkaron ang pulong sa Dios God, pulong na sa Dios God. Maglisod ta. Pero pagsabuti ana, pero kung tipigin mo na sa imong kasing-kasing, sama na ni Mama Mary. Mga igsoon, ang kanang pulong sa Dios that's in your heart, ang Espiritu Santo na mo hinay-hinay nagpagpasabot kanimo, pag-ikag kanimo. Pag-ikag kanimo. Naana diha. Iba ba ka? All the saints yun.
all the saints, kung taan na walang kinabuhi, doon nagi sila'y pulong sa Diyos, nga ilang gitanuga silang kasing-kasing, nga ilang ampuan, pamalandungan, unya, mahimo nilang source of strength. Mao na nga, ang ikapat, mao kini, love the Word of God with all your heart. Love the Word of God with all your heart, God. So, sa paghihaman, sama ka pa naman mayroon ka do. Human ka, malandungin mo ni, and you pray for it, no? Kini, kung mahigugma ka ni ini, unya ka ng gugmahay, ipakita ni mo, ha? Sa mayroon, sa pagtando sa pulong sa Diyos. Mo nag-iingon nga, katong naminaw sa pulong sa Diyos, kung nagtuma ni ini, kini sila bulahan, o kini sila tinuod nga nahigugma. Pagtando, o pagpaambit ni ini. Ni mo ni giingon na karon nato dinhi. Mo ni may tabo nga ingon, kung ato ni buhaton, then Christ in us will be the source and hope for our glory. Kung na si Kristo sa kasing-kasing, ang puong mo si Kristo kasing-kasing, ang kinigitaw tug mahitabo, matuman na ning Ibanghilyo karon, no? Unsay po si Ibanghilyo nga pinaagi nimo diha ni Kristo nga nanimo, gamito na kaniya diin masabwag ang maayong balita labi sa mga timawa ug kabus. Di na katong linupigan kini makalingkawas na. Kini ginigtaw mga tao na sa gitawag tug sa kangit-ngit tagaan na sa kahayag. Ug diin moabot ng panalangin sa tibuok kalibutan. Inagi sa pulong sa Dios. Kada sa ulog to Santos nga misa, mga igsoon. You know, we become one bread, one body. No? Sa second reading na minata ni Ana. No? Ang pulong si Diyos, malito ka na. Ug timan nga ang kaayuhan, ang grasya nga madawat nato diha. Madawat ato ng tanan. Di ba ka? Igmisa na to mga iso. Di lang kita na panalanginan ni ini. Kung dili, kita nanimba, bisag wa nga ni simbahan, kita mga buhi, bisag ito mga patay, kay infinite man ang grasya sa Santos nga Misa, ang grasya ni Kristo, para manistanan. O ang pulong ni Kristo diha, gyud Santos nga Misa, lipas ko sa grasyon, kini akong dugo nga giula alang kaninyo og alang sa tanan aro ang mga sala mapasaylo. Tanan, all of us. Sa Eucharistia, usa ta kakalawas diha ni Kristo. O ang kaayuhan nga madawat nato diha sa pulong sa Dios, kaayuhan diha sa tanan. Pabito ang hinaot ko nga kini bang sa atong pagsaulog karon sa 51st Eucharistic Congress ba? Let's pray at nung iampo yun. Nga ang pulong sa Dios nga maugi sa kasaulugan ni ining gitawag tug tibok semana nga madungog itong pulong sa Dios. Kini untag yun, mahimo kini gabayan nga si Kristo manaa ka nato, Christ in us. And then this word of God will be our hope for glory. We felt your word burning within us. Your word unlocked the hardness of our hearts and opened our eyes that we may see you hidden in the broken bread. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee. When we eat the bread and drink the cup of wine, we believe that
Christ in us is our hope of glory. He brought a ray of light, and He rekindled our hope and led our hearts to yearn for your love. For in you is our hope of glory. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee. When we eat the bread and drink the cup of wine, we believe that Christ in us is our hope of glory. Through your own flesh, now made living, and by the Spirit made life-giving, you offered life to us. And as your sweat became like drops of blood falling down upon the ground, you shed your blood for us. Amen. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee. When we eat the bread and drink the cup of wine, we believe that Christ in us is our hope of glory. We believe that Christ in us is our hope of glory. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Mabuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Jesucristo, yang anak ng bugtong Ginoo nato. Panamko sa lalang sa Espiritu Santo. Yang anak ni Maria nga Birhen. Isagit sa ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na matay ug gilubong. Ikunsad sa mga minatay. Katulog kaadlon na banhaw. Isaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Kandito mabalik siya, bago sa buhi og sa mga minatay. Nagtuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, nabitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, sa kanabuhing dayon. Amen. Ang Diyos nagtudlo kanato pinaagi sa iya mga profeta, sa iya mga apostoles, o sa iya mga kaugalingon nga dinihugang mga anak. Pag-ampong kita, naligunon kita niya, para magpadayon kita diya sa iyang grasya. Mayong kita Ginoo, patadinghugi kami. Nga sila nga gidihugan aron mangulo sa simbahan, mamahimong mga propeta sa kamatuoran ug sa hustisya, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa kanasuran makadawat sa Espiritu sa buhing Dios, aron mapatik sa ilang mga kasing-kasing ang gugma ug pagsinabtanay, magampo kita sa Ginoo.
nga ang mga binilanggo makakaplag og kagawasan, ug ang mga buta makakita pag-usab, magampo kita sa Ginoo. Nga isip mga bahin sa usa ka lawas, maghago kita alang sa mga kabos ug sa mga linupigan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga mga nangamatay, makatagamtam na sa hingpit nga kagawasan ni Kristo, ang manunubos, magampo kita sa Ginoo. Nga unta sab nga ang atong ang 51st International Eucharistic Congress na karon magsugod formal karong adlaw. Unta kini magmalampuson kanunay harong nga kita mabulahan pinaagi sa Eucharistia, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan dungga mga pag-ampo sa imong simbahan, usa ka lawas nga napuno sa usa ka espiritu, usa ka katawhan nga gitawag sa imong pinalanggang anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon mag-ampo kita, harong kini ato ang sakrifisyo, dawaton sa tong amahang magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakrifisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagayad paghimaya sa imong ngalan, ug sa kasalanan sa Tibok Santos nga simbahan. O Ginoo, dawatang maluluyo ng among mga halad, ug sa pagsantos kanamo imutang itugot na magluwas kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahanag Junhay magkagagahong sa tanan, ang ayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaginig su Kristo among Ginoo. Kaya kining katingalahang buhat, nga pinaagi sa misteryo sa Paskos pagkabanhaw, gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon, nganhanian ang himaya. Tungod ini, ginganlan kami karon og piniling kaliwat, harianong mga pari, lungsod nga balaan, ug katawhan nga sayang kaugalingon, aron sa mong isangyo sa tanang dapit, ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo, gikan sa kangit-ngit, nga nasa mataho mo nga kahayag. Ug busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog silang way hunong nga pag-awit. Santos, ikaw ginutuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong Espiritu ang pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipika sumihatag ining ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kay mapag-usap, mihatang iningadto siya mga tinunan ug miingon, dawat kini, panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo
Paghandos kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod ka imo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas sa dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Inunumigin na imong simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa, Jose, among Obispo sa tanang mga pare. Inunuyo sa mga igsuong nangamatay, malaomon nga mabanhaw silag tanang nangamatay. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan kanimo magkagagahom nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitulo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kristo ng mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko yung pagsalig sa imong simbahan.
Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyong naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kuno ni manaakan ninyo. Pakita tong panag-inig suunay. Peace be with you. Kudero sa Dios nagawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Magampo kita. O Diyos, magagagahom itugot ka namo, nga sa pagdawat namo sa imong grasyang makabuhi, magalipay kami kanunay sa imong hatag.
Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita alang sa migsun nga mga sakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus, o itudlo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga among gihalad, alang sa mga masakiton. Hinaot, nga nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos kang iyang kasakit may usa sa kasakit ni Kristo alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buyhog hari ubang kanimo Dios kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Itong pasalamat nato sa atong regular donor sa TV Mass, atong choir, Sons of Mary, Pilgrims of Offerers, Daughters of Mary Immaculate Metro Cathedral, Crusaders of the Holy Face of Jesus, San Vicente Chapter Orhelio, o atong offerers is Cherry o Canada, o ang tanan, salamat tanan. Of course, balik ko na ako, ang karoon si Manaha, mauna gini, ito historical nga sa ulugan sa 51st International Eucharistic Congress, no? Naa sa mga kalihukan hini, matabungan labi pagyud ang katapusan yung misa sunod Domingo ngadto sa SRP. Din kitang tanan magkahiusag yun, millions of us nga kita magsaulo gayon sa dakong grasya pasalamat, no? History kini, no? Next time it will be 51 years sad ambot kay si mabilin dinhi kanato. So let's pray together. Ang Ginoo mana kanini. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dali niyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Celebrate the wonder of your name. For the word that speaks is a song of forgiveness and a song